Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. No way! Dili ang sama ni Daniela ang hatagan ako sa kung unang gugma lang kasabot ka. Kung mahigugma naman ang gani sab ko. Dili sa parehas niya nga usa ka pokpok. Salan kita? Pokpok. Pokpok? Hala? Usay ka pokpok ito si Ma'am Daniela? Babae nga bayaran? Ha? Mao ba Sir Oliver? Nang. Hala! Kung tinuod man ka na. Wala na ba na si katungod na mahigugma? O kahigugmaon? Wala na ba na higayon ang mga sama niya sa pulong gugma? Ha? Sir Oliver? Dili na mo ibot na ko ipasabot nang. Ay, makapahiubos man ka, Sir. Ay! Nang nun eh. Natato pa dihay kita. Wala na gini ako chance nga. May lalaki pang mahigugman ako. Sibuti mo ipasabot nang. Nagkuhan mo ko, Sir. Usa ko kabayarang babae kaniadto sa bata-bata pa ko. Okay, lisod naman taon akong halinawan maong niya. Misulod na lang ako sa pagkakatabang. Nang. I meant no offense, Nang. Sorry. Wa na ko tuyo up. Pero... Joke. What? Nakasakay ka sa akong joke, Sino? Ito, kay ka no. Hala, ay maayuhan kita kung drama. Nang nun eh. Pero bitaw, Sir. Tinuod ka itong imong giingon ganina nga. Pukpuk ito si Ma'am Daniela. Dili ba nga schoolmate man na sila si Sir James sa una? Anak man nagdato kaya siya. No. Kalimting akong ingon. Pukpok ray akong gitawag niya tungod sa pagpatol ni Daddy. Sige nang. Gigutom na ko. Ay, halas! Kalimutan na inako! Sige! Hukaran talaga, Sir! That was intense, huh? You were wild. And I like it. Come. Mapahuwayo natin magariyot, ha? Let me hug you from behind. Umot ka gihapon kayo. Dali ko matagbaw nga mo simhot ni mo. Bisan pagkipaningot ka pa. Nindot ka gyud kayo, Daniela. Shit. I just can't get enough of you, baby. Kanindo tanawon sa imong abaga. Nga miluta ang akong pagpaaga. Pero gusto ko nga muago ka sa kasakit. That's it. Pingit. Ay, misto na. Sakit na. Nasamad na ang akong gipaag. Planon na akong mupahuay. Pero seeing you bleed turns me on. Jaime. Ipatong ka na sa blako. Ayaw pagliyog. Kisa ni mo akong duha kamot. Ayaw pagliyog. Kasi mo buhaton. Ayaw paglihok. Ihigot ko ang imong mga kamot gamit ning punda. Unsa? Na-enjoy ko si mong gibuhat na ko kaganiha, Daniela. But dili makumplito ang akong enjoyment
kung dili ko mabuhat ang ganahan kung yun kayong buhaton. Jaime, Just let me. And just enjoy the ride. Nahigot ko na ang imong kamot. Diha ka lang. Let me enjoy your view. minaog siya gikan sa ka. O may parang sa kong atubangan ubos sa ka. Oh, wow. Oh. That view is mine. All mine. May paingon siya siyang karsonis nga gihuko ko kanina. Nisayod na ko sa sarating buhaton. Kuhaon yung iyang bakos o ihanasap kong punal-punalan. Wala sab ko'y mahimo ano sa pagpadalipod sa kong kaugalingon. Ang pag-antos sa ganang pugtong na akong mahimo. Hey, baby. Jaime, Show me some blood, huh? Up. Up. Oh no! Hugay ko kang masamad kung ingon na niyan ang akong buhat. Maghugay ta. Kung dili na ko makapaabot, nga makita, nga magkadugo na usap ka. Usa, balihon ko kini. Kini yung kabilya. Kini mo'y akong idapat. Ang kabilya sa kong bakos mo'y ibunal ako ni mo. Jaime, no! Please, no! Yes, baby. That's what we call art of pain. Gusto na! Gusto na! Ayaw ka malaka. Ipanigulo na kung ang dili may kuwan mo brown. Gusto na! Guess, I should go now. Unsa pa ba'y akong ipahabutin eh? Adding insult to injury. Huh. Buang ka, James. Buang ka. You think husto pa ning imong gibuhat? Nagpahabot ka nga makita niyong mangkawa sila si daddy ni mo o ang babae nga imong gigom. Mangkawa sila nga malipayon. Samtang ikaw, shit! I am such a loser. Dilin ako. Mubiyan ako. Ay, animal, kasakit na sa kumpa. Anda wala inyong bayad ha, pareho. Kaya kung nakasakay ka ganina, may nalang gani ka nakasakay pa Dama, ko yung naibayad. last paingon sa syudad. Na, Ikaw ma'am, para asa man ka ma'am? syudad. Sudah. 120. Unsa? 120 ticket. Uway discount, senior ko. Senior na ka ma'am? Kabata pa ni mo kitsura, senior na ka? Tinoon? Bata pa ko kitsura, no? Ay oo ma'am, oy. Wa pa kay angay nga mangangkor nga senior na ka? Tinoon dong? Hala, uy. Gupahagi din ako, no? Mao nga plete sa sakto ma'am kay wa pa kay angay nga mas senior. Ay, daoy, usa ka gato sa mantaw na akong kwarta dong, uy. Haluoy na lang ka na ako dong, be. Kaya wala man ko laing kwarta diri. Kaya abi ba na ako, may sobra pa ning usa ka gatos na ako, uy. Ay, kabahala bagod ay sa plete. Misaka na sabi, ay. Ay oo. Sige ra lagi nigsaka ning plitihan dong. Unya ang sweldo, maura gihapon. May trabaho na ka ma'am? Wa. Mao nang wa ka kay bawo nga misaka ang sweldo sa mga trabahante ma'am kay wa ba na kay trabaho?
Ay, sige na, ma'am. Lite na. Nahaldong, oy, kini na laging 100 in town ang akong kwarta, dong. Tininuod na gining ako, dong. Mato patahon ko sa kong igsuod nga nasakit, dong. Ako'y mubantay niya sa ospital kay man sa bintahon siya mga anak. Ito sa laing nasod. Ako rin makabantay yung taon niya. Ha? Tuwa mo din sila yung nasod ang mga anak ko niya. Wakid ka pa para pliti lang. Sure, ma'am, oy. Pliti na, be. 120. Ay, may ini, be. Di ko kumaayo ining reason niya. Kamo diha. Alpak. Hansak nas baga ni mo. Di pahang bisag 20 pesos ra. Yo, manuong paninglan. Musa na may nanay. Ay, pag malao ka, ma'am. Pwede ra 100, pero hiuno ka na mo kutob sa 100 ra. Bada! Nagani na, may plite na gani ko. Nakaw na dito sa unahan, oy. Ato na sa dito paningil. Ana, musa naman. Kalakot niya, oy. Kamahal na ba na esplitihan rong panahon na? Ahak na. May nalang tato 20 pesos para palit og pan. Igusla na ba dyan kong sugo direda? Ay, asa yung ka kumuduol ini inigabot na ko sa syudad, no? Ay, bahala na ni, oy. Ang mahinungdanon nga luwas na ko sa bitay dito na pita. Unya na ko, mamroblema kung maabot na sa unya ko sa syudad. Yes. Ooh. Ibong birthday. Pero ako ang mas happy. Thank you for making me so happy, baby. Thank you. Huh? Kuwaan talaga sa akong gikapos ni mga punda sa unlan. I know nga gigapoy ka. Gigapoy ng imong bukton. There you go. You're free now. I really think I am falling for you, Daniela. Hey, nasuko ka ba sa kung gibuhat ni mo karon? Wa ka ba di ay maanad? Oh, well, it's the first time nga ang bakol sa bakos ang akong gigamit ni mo. But I told you to endure the pain, di ba? I told you. This is the art of pain. Art of pain. Baby. Dali. Ari unlan sa kong bukton. Ha? Alsahon ako ang imong paingon sa kong bukton, ha? Wait. Basa. May basa. Shit. Dugo. No. Daniela! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!